Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. Pwede na ka mag-focus sa mga presentation natin, 15 minutes, Muhammad, alas 11:19. Sige, doon, tagbo na doon. Okay, so salamat kayo mga Mr. Moderator o Brother Jomel. Actually, ang kaning iyahang ipangbasa nga mga teksto, dili na ni bag-o sa ako Mao bitaw nga iyaharan gipili-pili ang mga teksto nga gusto niya basahon. Pila ra ni ako naisip dre, Marcos City. Ang Lucas 10, unang Korinto 25. Maorin iyaharabang gipili-pili kay hibaw man siya nga ako nagpaabot ko kaning buhat 10 nga iya ning ibutang sa iyang presentation. Unya kay wa man ni akong gipangutana, unya kay sa una na akong pangutana, clarification sa akong pangutana base sa iyang tema. Ang iyang gusto dayon showdown. So kay gusto man dayon iyang showdown, unya sa ako anang yung showdown ng gyud nga pangutana. Di na wa na mukuha na siya nga gusto na niya kuha na lang pangutana. So at least ang nakapaminaw kita sa pabalik-balik nga mga rason sa mga ubang mga relihiyon. Pero ako ning tagaang pagtagad kay kining iyahang gisulti sa buhat 10. Ako ning i-explain pero tagaan ako ni siya gamay partial kay ang iya sa akong pangutana dire ang isda ba apil. Pero wa gyud siya ni hatag didto siya mo diin sa ako mo pud iyang ipangutana karon. Mangutana man siya pag mangutana siya basta word nga tanan na abay dili apil. Mao na iyang pangutana sa karon. Pero kuan man god kung kamaog yung ka magtuon sa Biblia, o gatuon yung ka sa Biblia, kamaog unta ka, musabot sa nasulat sa Biblia kung unsay gisulti diyang tanan. At kung ning basahon ni haron nga masabta ni sa akong kaatbang. Buhat 10. Ako gamaya ra gid sa daghan ko kaayo kung mga pangutana unta, wa gyud nako na pangutana ang uban. Pero sige lang kay unsaon man nga magdugay man kaayo minuon maibot sa usa ka pangutana kay maglihay-lihay man ang akong kaatbang. Mong dugay mi maibot mahuman sa usa ka pangutana. Kay di makatubag og diretso kay maglihay-lihay pa. Pero ato ano lang sabton unsaon man. Kay ingana man gyud nang basta maglisod na. No? O di ang basa niya ganiha sa buhat kapitulo 10. Asa na to dapito? Dire. Sa bersikulo 12 dirin sila, og sulod ni ining habol, diya. Og sulod ni ining habol, nakita niya ang tanang matang sa mananap. So kay tanang matang, wala siya, diha na siya taman. So tanan na apil ng isda. Pero tan-aw na tong apil ang isda. Unsa man ay tanang matang, kung imo tan-aw na ang libro o ang Biblia yung basa, naanay nakadash. Bot ipasabot nga kanang nakadash sa gisulti sa tanang matang, mauna siya ang naka-include o nasakop sa gisulti nga tanang matang. Naa siya dash unsa man ang tanang matang. Gisulti dire ang mga mananap nga naglakaw, ang mga nagakamang, o ang mga nagalupad. Wa gyud gisulti dire nga ang nagalangoy. So kining tanang mata nga gisulti dinhi sa mananap, which is classified, specified sa sunod niya nga statement, sunod nga phrase nga mao ang mga nagalakaw. But ipasabot ni tanang mananap nga mga nagalakaw, tanang mananap nga mga nagakamang, tanang mananap nga nagalupad. Dili kana silinga, dili kana og unta no makasud ang iyang argumento nini kung ang gisulti sa Biblia sulod nining habol nakita niya ang tanang matang sa mananap, period. Sulod wa nay sugpon sud tong iyang argumento nga apil ang isda. Pero kay wa man di period
wa man gipintukan, wa may period, naa may sugpon nga clarification sa kung unsa ng tanang mananap nga naa sa habol. Kasi klaro nga ang tanang mananap nga naa sa habol katong mga mananap nga nagalakaw, nagakamang ug nagalupad, wa gyoy nagalangoy. So mao na nga ang akong kuan nagkuan ra ni siya nagputol-putol ba aron nga mahaom ang iyahang tema or ang iyahang pagtulunan, putol-putulon ang hitas. Murag kuan-kuan man lagi, murag bagrot man ang Mr. Moderator, pakipos anay sa time. Ay, nagkuhan, nag-higit mo ko ako ng tanggalan ng higit. Magsaba man. Padayon bro. Okay. Sige, padayon. Okay, salamat. Kay kuan kuan man kanang sa garak. Okay. Pakot ang higit, nag-higit ko sige bro na. Okay. So dili karon pangutan-on ko niya ini ang iyang ipangutanan ra ani sa kuha kining tanang mananap. Mabili niya isog kuning nagakamang, nagalakaw na pag musulti ba ko ng tanang mananap o naa ba exemption. So kanang pangutanaha iya ginang giaman sa kuha. Pero wa niya mabasahig tarong kung unsang mga tanang mananap ang gisulti diri. Kay iya mang giputol. So kana usa ka clarification mga Mr. Moderator ug makapaminaw nining mga kaigsuonan niining debatiha. Now, ako daghan gid unta kog mga pangutana galing kay ang iyang pangutana, ang iyang tubag nga di na niya tubagon ang akong last nga pangutana. Pinagdahom ko nga taas pag yung oras sa pagpangutana unya untaon man kay wa mangyog ko gipasidanan sa moderator pero okay ra kay murag nalingaw pud ang moderator sa amoa. Human na di ay ang akong last niya nga pangutana nga wa gid niya pagkatubag kung kanus kini gilimpyuhan ingon niya sa panahon kuno nga gipakita sang Pedro. Sa ato pa kung atom sundon ang iyahang argumento sa wa pa kini mapakita kang Pedro. Sa wa pa kini naipakita kang Pedro. Hugaw pa kining mga mananap. Hugaw pa. Pero kung atong tanawon, tinuod man gyud kay ang nakita ni Pedro, hugaw pa man gyud sa gipakita. So dili tinuod nga sa panahon ni Pedro ang gipakita sa Ginoo sa nga gilimpyuhan ni kini sa panahon nga gipakita ni Pedro nga naman kay sa panahon nga gipakita kini ni Pedro, nakita ni Pedro ang mga mahugaw nga mga mananap, dili ang mga mananap nga gihinluan, kundi mga mahugaw nga mga mananap. Maoy ang gipakita. So invalid kanang palusot nga tubag sa pangutana. So diha sa akong follow-up wa na siya kay ngano man klaro og maipit gid siya sa iyang paggamit sa Marcos kapitulo 7. Pero karon sa rebuttal kining mga teksto niya pati ning buhat gis kay iya man kining gamiton sa rebuttal ni ako pod ning i-explain gyud ipasabot gyud nako og tarong ug unsa gyud tinuod nga ipasabot niini. Now ako mohatag lang gyud kog mga puntos. Pila na lang ka oras na bilin Mr. Moderator? Natay 7 minutes. 7 minutes. So ingnan lang kog mga 2 minutes na lang bilin ha. Di ako yung mga hatag ng mga puntos mga kaigsuonan. Ay sorry. Mga pipila kini ka mga puntos nganong kami nga mga Seventh-day Adventist. Wa gyud mutuo or di gyud mutuo sa gitudlo sa mga Roman Catholic nga ang mga mahugaw nga mga mananap ginluan na. Unsa kining mga punto ha? Ang Seventh-day Adventist nagatuog yun og ang basihan sa Seventh-day Adventist tibuok na Biblia. Katibukan sa Biblia maoy basihan sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. From Genesis to Revelation kay tungod kay mao nga kana inspired sa Ginoo. Sumala sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 o 17. So ingon rin ni Pablo, all scripture is inspired by God. So sa Christian point of view, mao kini ang Genesis to Revelation. Unsa man basahon ko lang ni 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17 sa today's English version. All scripture is inspired by God
and is useful for teaching the truth, rebuking error, correcting faults, and giving instruction for right living. Giving instruction for right living, so that the person who serves God, ang tao kuno nga nag-aalagad sa Dios, may be fully qualified and equipped to do every kind of good deeds. So dili lang basihan ang New Testament kay ang gisulti dire kay ingon siya sa panahong Kristohanon sa New Testament ra, dili kay ang gisulti dire ang tao nga nag-aalagad sa Dios. So ang basihan dili New Testament sa tao nga nag-aalagad sa Dios, ang basihan dili ra New Testament kundi all scripture. Kadyot lang kay naay nang nuktok. Okay lang. Sa atong time, dapat kay upat ka na ito. Naay nanuktok, kadyot lang kita. Basin tokhan na na. Bantay ka niya. Mami. Okay. Proceed. So, usa ka punto nga akong ipakita. Ang basihan sa mga tao nga nag-aalagad sa Dios aron maging qualified o maging equipped mao ang bugos nga kasulatan. Now, siya, moingon siya nga wa manggug ko mag-alagad sa Dios. So, pwede na siya moingon nga New Testament ra ilaha. Pero ang tao nga nag-aalagad sa Dios, ang gibasihan sumala ni Pablo, all scripture. Okay? Ikaduha, ang Biblia, kung ato gani ning basahon, dapat wala gyud private interpretation. Ang nahimo sa akong kaatbang mga kaigsuonan, ang kung unsa ang naa sa iyang huna-huna, mautoy iyang gibutang sa teksto. Sayop ka na nga prinsipyo. Dapat kung unsay gipasabot sa teksto, mao'y untay atong ibutang sa atong huna-huna. Nga naman, ang akong kaatbang manggod, naghuna-huna na ni siya nga ang tanang mananap, nanagod ni siya yung huna-huna nga ang tanang mananap pwede nang makaon o limpyo na. Mauto nga, sa nakabasa na siya teksto, ang kanang naa siyang huna-huna, mauna ang iyang gikapit, mauna ang iyang gisud o gibutang sa teksto. Dili ang gipasabot sa teksto mo ay iyang gibutang sa iyang huna-huna, nabaliktad. Pero ang Biblia nagtudlo nga walay private interpretation. Bot ipasabot nga walay private interpretation sa Biblia, ang naa sa atong huna-huna, dili nato mo ibutang sa teksto kundi ang gipasabot sa teksto mo ibutang sa atong huna-huna. So medyo saba gida akong presentation, medyo saba gida. Ikaduha nga punto. Ang Dios mga kaigsuonan, ang Dios, ako nagpaabot gikunta nga sa Genesis 9:3 ihaning gamiton pero wa naman gid niya gamit pero okay lang. No, ang Dios mga kaigsuonan walay pinalabi sa mga tao. Asa nato mababasa? Buhat 10:34. Ingon ni Pablo, unya mibungat si Pedro sa iyang baba og mingon, sa pagkamatuod na ilako nga ang Dios walay pinalabi sa mga tao. Kung atong ingnon nga sa New Testament ang Kristohanon gipakaon na gilimpyuhan na sa New Testament, gilimpyuhan ang mga mananap nga mga mahugaw, unya gipakaon na sa mga Kristohanon, mugawas na atong Dios na ipinalabi. Ngano man sa ang iyang mga katawan sa Old Testament, wa niya pakan-aan ang baboy nga gusto mo na unta to mukaon gyud. Wa niya pakan kay kuno idideklara niya hugaw, unya pag-abot sa New Testament, nganong sa New Testament pa man niya ni gilimpyuhan? Nganong sa panahon pa man sa mga Kristohanon niya gilimpyuhan? Mugawas nga na ay pinalabi. Kay mura ra nagpareho sa usa ka limbawa sa usa ka amahan nga na ay duha ka anak. Pag-abot sa anak, nga kamagulangan gikan sa eskwelahan, kuingon ang amahan, oy anak, naay pagkaon diha sa lamesa ha, ay nagkan-a kay hugaw na. Pero pag-abot sa kamanghuran nga anak, moingon ang amahan, anak, naay pagkaon diha sa lamesa, kan anak kay gilimpyuhan na nako.
Dili ba makaingan kita sa tawhanong panghuna-huna nga naay pinalabi katong tawhana? Mausab ka na sa Dios mga kaugsonan. Kalaro ang gipasabot sa atong Ginoo ni Pedro nga ang Dios walay pinalabi sa mga tao. Kung ang mga Hudiyo sa panahon sa Old Testament matud pa sa Isaiah 66 maimpierno sa pagkaon sa baboy, unya kining mga Kristohanon nga hanggaw kayo sa mga pagkaon sa mga mahugaw nga mananap malangit kay gilimpyuhan na. Unsa nga klase sang Dios ang imuhang gituhuan na ay pinalabi? So, Okay, salamat kayo kay daghan pagyud unta kong mga teksto ug mga puntos nga gusto nako dadon pero kay wa namang gyud ko tinion sa second stand nako ako ning ipautwas tanan or ipasabot tanan Okay. sa akong kaatbang. Okay, salamat sa imong presentation, DM. So, karon naman, dito na po sa pangutana, cross-examination. Jumel, hindi na ka-Jumel sa mga pangutana? Brad, kaya tuloy na mga pautana, Brad, ha? Pag gusto ka basta dili ka mulakaw sa 2 Jumel, minutes. ang atong basihan, Jumel, ang oras, so, tungtang na patay oras, pwede ka mangutana. Ang dapat, dili, dahil tuloy ka pautana, ra. O, dili ito ka pangutana, kundi samtang ng oras. Ang 10 minutes, 10 minutes, so, alas 11:20 minutes karon, mamang ka, alas 11:20. Sige, pangutana Okay, mo. unang pautana, Brad. Kay matod nimo, Brad, na ang tibok Biblia mo itong basihan, Brad. O, Brad, din. Brad, pautana na ko, Brad. Hello? Sige, pumunta na. Brad. Diri ba sa Genesis 33, Brad? Uyon baka, Brad, nga makaon ang baboy. Okay? Tubag dili ko yan kay wa man gisulti diha nga baboy. Okay. Diri sa Genesis 33, tanang mananap, Brad, akong pautana, ang baboy mananap dili. Okay. Ang baboy mananap pero ang gisulti dihang tanang mananap dili apil ang mga mahugaw kay mismo si Noe nakahibaw na kung unsay mga mananapa ang gi-approve sa Ginoo nga makaon og ang gi-approve nga og ang gisulti nga dili. Gusto nimo Okay, ba? ngayon, okay. Ngayon ang Diyos, Brad, makakaon kamo sa tanang mananap. Akong pangutana ni Brad, sakto ang Diyos dili. Okay. Tubag. Ang Dios insakto, ang imong pagsabot maoy dili insakto. Kay nga no. Okay. Unsa man? Maminaw ka sa tubag dili. Maminaw ka dili. Okay na. Nakuha lang ko. Okay. Kay sakto man ka, Brad. Ang karni, ang baboy, Brad. Makaon dili. Sumala sa Biblia, ang Dios mismo nagsulti dili kay mahugaw. Okay, sa mabasa sa Genesis, Brad, na ang baboy dili pakaon, mga ito. Wala sa Genesis mabasa na sa Leviticus. Dili Tubag ha? Nga nang imo man ko pangitaan sa Genesis, nga kahibaw naman ka nga ana man sa Leviticus ang mabasa. Pangutan ako, dili ra ko. Ay, pag-comment. Tubag na ako. Okay. Sige. Ang basihan nato, ang basihan to mutubag ko, ang basihan sumala sa Biblia. Ha, sumala sa Biblia. Pero kung pangitaon nimo unsa man, niya. Basahon na ko sa Genesis ang diwa. Ay, ano yung pagbut sa akong buta? Nalang buta na, ulit yung buta na. Ay, sabi mo, ang baboy, di makaon. Karon, asa lagi mabasa sa Genesis nga ang baboy, di makaon. May mabasa, wala. Ha? May mabasa ba sa Genesis nga ang baboy, di ipakaon? Diba ko, wala. Okay. Ang baboy dili ipakaon mabasa na nato sa Leviticus, dili sa dili. Ako pagbandes pagutala. Ako pagutala Osbon. Diya ba sa Genesis? Laba kay mabasa diya nga ang baboy dili ipakaon, wala. Dito bagad sa Genesis ang atong mabasa na ay gi-approve ang Dios nga mga pagkaon og naapoy dili. Unya, paminaw. Ay agsapaw kay minaw ko namtay explanation. Ang naa sa Genesis, ang Dios nagsulti og bahin sa mga pagkaon nga gi-approve o sa mga mananap nga gi-approve niya nga pagkaon og sa mga mananap nga dili. Unya kanang gi-approve nga mga pagkaon maunang mga limpyo. Ang Leviticus nagsulti nga ang mga hugaw dili
ipakaon sa Ginoo ang mga mahugaw mananap busa diha sa Genesis apil diha ang baboy kay ang baboy hugaw man nga dili ipakaon sa Ginoo kay wa man na apil sa limpyo. Okay, tuta na, ikaw na ba? Lokso na ko, Brad. Lokso na ko. Dili na ko sa Kristohanon nga panahon. Karon, asa mabasa sa panahon Kristohanon na si Kristo o ang Diyos nagbili sa pagkaon sa kaning baboy. Asa mabasa? Nay mabasa wala, patuwag. Mr. Moderator, objection. Ito yun ang objection. Mr. Moderator, ang pangutana sa kuang kaatbang is fallacy. Strawman's fallacy. Kay ngano? Ngano na palatunan? Ngano fallacy? Kay ngano? Ang akong katungdanan nining debate mao ang pagnigar sa iyang tema dili ang pagpamatuod. Kung muangkon siya og mudawat siya nga di na niya mapamatud-an ang iyang tema og pwede na siya nining debatehanan. Ako pwede ko mo pamatuod nga ang baboy dili gyapon ipakaon sa panahon Kristohanon. Fallacy, Strawman's argument kay negative ko, dili ko affirmative. Kasi unsa ba tayong pangutana din kaya akong balansuhan kung angay ba nga pangutana o dili ba siya angay pangutana. Misupak siya, Brad, nga nahiskot ko, nag-specific ko ganun na sa kong pamayag ng baboy, pwede ka. Kay ako ganun na, Brad, dili na ako tagsaon ni mga mananap. Ito pinaghanan ba, dugay tagikuan. Kung may gamit ko usa ka ngan sa mananap, na akong gig sa bulan kay pareha ba nagmiming ako gaw sa ila. Wala nang tama ko, kay matod niya, Brad, ang karning baboy, ang baboy, Brad, hugaw man yun. So, wala na yung gisupakan. Unang gusto pa masayod kung asa gini mabasa sa Kristohanon nga panahon nga ang baboy dili ipakaon gusto ko tubago na siya pala siya tubago na ang akong kautama klaro pagsupak sa iya katubag sa akong pagbalansi sa pangutana so okay man ang pangutana so kasok man siya sa atong kategorya no kung asa ayo so para sa ko okay ang pangutana Mr. Moderator, ako kay bawo ko nga ikaw kapila na po ka nagdebate pero ang pangutana man good ang kwan siya ang construction sa iyahang pangutana is pangutana sa mga negatibo sa mga negative side dili man ako panahon karon ang pagpamatuod kung asa mabasa ano na lang din so unsa na kay tabagsan pangutana wala kay tabagsan wala kay tabagsan sayo na kala tumagubas ay ako history moderator Gano'n na lang, kung dili na magpabagod, so kasi naman taglayang pangutana na niya. Yeah. Dili na magpabagod. Na ako'y tubag, simple ra kayo ng pangutanahan na. Pero dili na ako trabaho ang pamatuod karon. Pero, ani Mr. Moderator, kung muangkon siya, nga dili na niya kayang mapamatudan sa Biblia, ako nang tubagon. Nga ang mapamatuod ginluan. Doon, tungod kay under cross examine nakakarendiin, so obligasyon Mag-vote na siya sa may klase na debater eh. Sa kapuntan na din, ang iyong pangutana, wala man nahigawat sa mga tema, kundi pasok man sa mga tema. So, obligado ka nga matabag. Karan, kung dili ka tatabag, so wala problema. Kaya nasa sabutan, salo ka pangutana nga rikat sa tabag, pildo na. Pero isa mo na kapangutana, so wala tayo, natagahan na bilin. No, Mr. Moderator, ang iyahang pangutana, iya akong papamatudon kung asa mabasa dili na ko trabaho ang magpamatuod mao na yung Brad, excuse me Brad ang ako na dunggan asa ba mabasa so wala sa nga mapamatudan asa ba mabasa so nangita sa 6 sa versikulo so nakatag na sa versikulo na tabag so ang akong basahon diyan na kay ipamugos mo na ang akong basahon nga sa New Testament nagsugo si Pablo nga dili kita pahikapon, patandugon og mga mahugaw. So buti pa sa dili na kita pahikapon. Paminaw sa Brad. Paminaw. Brad. Oh, sige pangutana. Paminaw, Brad. Akong pangutana usbon ako ha. Mas 2 minutes pa lang. Ako po tanong ba, asa mabasa sa panahon Kristohanon na ang baboy dili ipakaon asa? May mabasa? Wala. Ano sa inyo kayo? Ang ako ganing tubag, dili na ko trabaho ang pagpamatuod. Sa timay. Di mag-jamel. So, kung may moderator ninyo, tatanulawa ko ninyo. Sorry. Ang si Jamel, so nanita lang sa picture daw kung ako ba mabasa nga dili pa kaya ng baboy sa bagong togon. So, kay wala mang
ang iyang gitang text naman, so para sa kuha, okay yan pangutana. Wala sino dapat na wala ko nasasak sa balaod sa mong debate. So naara ka rin sa kandiin, kung nabasa mga taga-texto, wala. Ngayon, Mr. Moderator, ako i-explain ako ang akong side. Kung teksto lang sa Biblia na ako mahatag. Pero Okay, kung mahatag mo. Paminaw na. Pero dili trabaho nako ang magpamatuod. Sa rules and argumentation and debate, Mr. Pagkitahan na texto. Dali lang, Mr. Moderator. Ma-explain ko ha. Sa rules, sa argumentation and debate, ang negative, munigar gyud na siya sa pagpamatuod sa affirmative. Okay, so doon, dili ka matabagan ng pangatana ha. Hindi ka matabag sa nitataglan pangatana. Yes, kay dili man ako Mama, dyan na, okay. Hindi mo nang record ka rin sa mayang kabag, dili sa matabagan ng pangatana. Pangatana. Ay komentar. Hindi, ang itong sabi nila, nara sa pag-record, naka-record ko, ang di ka ito magpildi. Hindi ka! Gumel. Ang dili ka tabag sa tulo ka pangutana, pildi na. Oo, sa pangutana, pildi na. So, wala ba ka botog tulo ka pangutana nga wala tabag gumel? Mr. Moderator, kadyat lang kay murag hat kayo ning akong kaistorya ba? Ang pangutana Mr. Moderator, ingon ani ha. Siya sa iyang kaugalingon, paminaw siya ay katawa ba? Kay kuana dili na maayo nga debater kanang katawang kaistorya ang tao. Sa iyang Mr. Moderator, siya mismo sa iyang kaugalingon, wala man gani siya mismo sa iyang kaugalingon nga affirmative siya nga ang mga mahugaw nga mga mananap sa panahon ni Moises gihinluan na sa panahon sa mga Kristiyanon. Sa iyang kaugalingon nga presentation, wala gani na niya mabasa, wala gani niya ni pamamatud-an. Unya karon ako na iya hinong papamatud-on sa bahin sa baboy. So, Okay. palasi, Mr. Moderator, palasi. Yung trabaho ko, tibag na tao ka, nag-comment na brad. Objection to. Kami nasa, sa isip mo sa moderator mo, gusto ka debate darong, dugo ng buwan ng kitang debate pod mo. So, ang isa ka tao nga under examination, obligado din siya nga matabag. So, gawas na lamang kung ang pangutana, layo kayo sa pinag yun. So, pwede kita mo reklamo nga, layo na sa pinag, di na na pangatabagon. Diba? Pero kanang inyong mga problema tanan, moderator gid ang decide kung angay ba palusot na or dili na pangatana. So para sa ako nga moderator, okay to sa ako nga pangatana. Pero kung nga mga dili tabagon, so ato nang respeto nang imong tabag, na dili na tabagon nga pangatana. Sige. So, Mr. Moderator. okay, para makatagayon na ka sa atong debate mo. So, ikaw man ang magbuot, sumala sa rules, ikaw man ang magbuot. Na ako'y teksto nga akong basahon. Bilang tubag sa pangutana. Bilang tubag sa pangutana. Sige. Kami na ha. Yan lang, kaya ako sa pangitaon, kaya malimot na ko. Sige, amo sa tagagtahin para mapangita ang mga teksto. Brad, duwagi kong oras brad, yung naputol, kung nila kong oras brad. Mag-extend lang ka, kung ano man tayo 11:32, so tama lang tayo 11:35 na, maximum na 11:35. So nagay 3 minutes na bilin. So ako na lang tabangan siguro pangita si Kuan. Diin no, para dito po kayo na mahulog sa panguras. Basi ko lang ko rin to size na yung gamiton brad. Mo yun na. Ay ko na he. Diya Mr. Moderator ha. Diya Mr. Moderator. Unang kurento, ikaduhang kurento. Dili sayop na ka sa imong objection kay una. Ikaduhang kurento. Diya. Busa panggula kamo gikan kanila. Ug bulag kamo gikan kanila. Nag-ingon ang Ginoo ug ayaw kamo paghikap ug hugaw. Unya dawaton ko kamo. So klaro nga bisan sa Biblia ang mga Kristiyanon, dili pahikapon og hugaw samot nang dili pakanon, Mr. Moderator. Mao nang akong tubag. Okay, pala question Okay, ko okay. tubag. Karon kay mo nagitubag. May baboy dia wala. Di akong tubag. May baboy dia wala. Tubag. Ang gisulti sa Biblia hugaw. Habang nga May baboy dia. apil ang May baboy dia wala. Tubag mo. Ang tubag apil ang baboy kay ang baboy hugaw. Basta kung may baboy. Kung may baboy dia. Sige, basta daw may baboy wala. Tubag mo. Nakawala. Akong tubag apil ang baboy kay ang baboy hugaw. Okay, mo tayo Brad, pabilang sa Brad. Sige, Ako Brad. mo tama sa iyang hibasa nga tubag karon. Abay baboy dia, naa, wala. Pili sa buah, naa o wala.
Dili, naawala, payog. Okay, di mo sa tubag na daw wala. Ang atong tubag, naa kung atong sabton kay ang baboy hugaw man. Okay, mo sa tubag na. Yes. Mo sa tubag. Ang usap ng sitas ba? Kung basahan dito na ba? Ang usap ng sitas? Dito, dili niya trabaho ang magbasa, trabaho. Okay, sige. Sige, labay tayo bro. Huwag tayo live, Brad. Sige na pa kayo oras. Isa kami na po Okay, kaya na pa ko'y oras. Kaya na pa man ko'y oras. Diyan sa unang Korinto. Limot na ko siyang supak dito halas. Size 17. Ikaduhang Korinto, size 17. Okay. Last dili, unang Korinto 10:25. Nada sa unang Korinto 10:25. Kanang karne nga baligya sa merkado. O ako bota na. Kung nay karne baligya sa merkado, magkaon dili. Klaro. Kung nay karne lagi baligya sa merkado, magkaon dili. Ang karne nga ipakaon. Baboy. Kung like karne. Lagi dagang baboy lagi, kay dili lang baboy. Ang tubag nila na, paminaw. Okay, sige. Next question to. Dili ba mo? Sige. Next question. Last question na. Okay, last question. Okay, pumunta lang ako kan. Sige, dili na po ko sa isda. Sige, pumunta ko sa isda. Ako pumunta lang ba? Mukha ko hindi sa isda, dili. Kasi hindi sa isda. Ang Pwede mo mukha. ang among gikaon, ang kami nga gikaon na mo, katong isda nga naay himbis o naay kung sa kanina ikuan hasang. Naay kapay o naay himbis. Okay, ako po yung pangutana. Sige, last question. Okay, ako pangutana. Kay dili man mo mukhaon og isda nga mahimbis. Ako butalan mo, gusto ko masag-isip Katoliko kay sa balista man ka. Mukhaon kag himbis isda dili. Bro, sayop imong pangutana. Okay, Diyan. Ang pangutana, mukhaon ba daw ka og hindi sa isda o dili? So, nang tilaran mukhaon o dili? Dili ko mukhaon og himbis sa isda. So, nasa yung pangutana. Explain ako ha. Kay ang gisugo sa Ginoo nga ipakaon dili ang himbis. Kundi ang isda nga naay himbis o naay kapay. Nasa may pangutana sa kuwang Okay, so salamat. Urot na ang inyong oras din nila para sa pangutana. So, karon din mo, panahon nyo para irubat lang yung registration kayo na. So, okay, panahon na nyo para pamalian ang yung gipangulang mo na. Okay, so, sila, 15 minutes, kaya na, 10 minutes. Children, won't you heed the final call? The harvest is ripe and the Savior bids us all. He says, seek ye first the kingdom and proclaim to one and all, Christ is coming back, get ready. Choose the narrow way, hold steady. Put away all sin and give the final call.